Nasiyangan ko ani nga view. Pero ikaw wala ka sayangi. Naginusara lang ta no. Kay okay na og naginusara lang ta. Basta sa atong kinabuhi. Duha ta. Pres, nagsakit man akong mata. Murag napuling in love gyud ko nimo eh. Uy. Suwan na sila. Pobre na kayo ang taga-Ormoc. Ngano nakikamam na yan, ang pobre ang taga-Ormoc. Mga yate. Kaya nga no, kamoy nagpakaon na mo. Gago! Hastang paita. Kanya ikaw kakras-kras na. Nabisag bata ka pa.